tanawa karon no. Perting inita sa panahon. Init kayong panahon. Unya tanawang mga iro naa siya sa ilawom sa kahoy. Unsay solusyon sa init kayo? Aircon or kahoy? Aircon. Ala, sige. Ako, mas ganahan kong kahoy. Kahoy ang solusyon kay kung kahoy di ka kinanglag energy, kang aircon kinanglan kag energy. Ang kahoy, pailawom ra kas kahoy, wala na. Dili na limuot. Muna magplant tagdaghan kahoy. Unsa man day? Init kayo, adto kuno gawa sa kahoy. Gawa sa kahoy. Samad? Ay, dad, later gawa sulod kahoy. Ilawom sa kahoy. Asa mang ang SM solution dili. What if brand out? So walay core aircon, walay kuan. Ang balay na to. Kung walay kuryente, alimuot bugnaw. Alimuot. Oh. Pero ventilated man, so okay kayo. Muna'y gamit sa kahoy. Dad, plita in or out? Sige. Okay. In, out, in. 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 Out. In. Out. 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 Atras pa. Out. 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 Atras. Out. In. Out. Makamata ka ng iro. Natugro ba na sila oh? Nagihangak ni siya. Kato perte ng tuluga. Kaya nagpainit man. Sayo na. In. Out. In. Out. Out. In. Out. In. Out. In. Out. Tawa, daghan king basura sa dagat. Sige na. In. In. Out. Uy, gamit imong bakos. Hubo mo short. Alibi. Dad, sige na, Dad. Ice cream yummy. Ice cream good.